Asa mang kuan diri mga pwede maka kuan diri boss. Diri at siro mga pwede kini sir kay daghang nagtao tapita diri sir. Mo kuan ka ni sila mo kuha. Okay na manit diri sir kay nalisuki na ko sa ora ko sir ba. Mao ni trabaho din mo sa una. Oh. Daghan man gud may pakuan diri o kaldero Kanino kanahay. na sir? Napay kwan diri oh, napay lugit oh. Napay Napay lugit, sudlay. napay sudlay na iklip planggana. Nana. Dum Ta pito na sir. Ha? Pito na to. Okay ra ni dire. Yan lagi sir. Familiar ko ning motora ba? Sir? Oh. Sir lagi sir. Dali. Ano mo tao ni sir? Ha? Ano tao ni ba? Ayo. Ayo. May kapoy ra ba kayo? Ayo. May tao sir. Ayo. Ano sir? Ayo. Oy. Sana. Isa, boss. Amo ni tagiya diri boss. Kuan ba? Nami mga kaldero diri kalaha at sa sudlay lugit. Unsa nang napadiya miss? Kwan, lugit namin lugit. Nya namin sudlay diri, boss oh. Oh, pasi ganahan ka ni ba? Ikaw, paano na? Pero kailan ni mo na? Kaila ko ni boss oy. Paano dabi? Digahi dabi. Sige ako bahala na boss. Kasi mo natawa na. Kaila ko na mga barato kay baligya. Kanahan jud ka na liburito no sa una ba. Unsa man na ilang baligya? Kasi na. Sa unsara na. Sa pananaw ni mon indot kayo. Ako ganit Naman lagi atsa na. Dito no ka na ba? Sig manigbas na kay nagdala-dala mag-atsa. Dili baligya na nila. Baligya na. Baligya na. Man lagi na hinluan. Mutong nila kay baligya ra man. Sabay ra man ko nila pod. Napatudlo ra man. Nya pila may presyo daw. Ako ko nang utana, barato ra kay na ba? Ari atong pangutan-on mo. Kuan, ali, diri ta man kuan ani. Asa man gikan nimong baligya? Gikan nig Mandawi, boss. Mandawi City. Mandawi City. Oh. Unsa man po yung mga Kanay basig kuan kani natay kuan. Boss. Para tura ka ay. Mahangin kita ka kasi nila. Bitayan ang sinya. Oh. Pila may presyo ana? Barato ra kayo na. So 150 pesos ra na, boss. 150 pesos? 150 pesos. 5 kasi nina, pulo ka pantalon og duha ka brief ang pwede i-clip. Kana unsa man na oh? Kana isa. Asa? Ambisan ni. Wala ra ta istorya ani. Kani Pila to? 150 na 150 ra. 150. 150. natay lugit. Unsa na siya? Panglugit sa lubi. Panglugit sa? Lubi. Kanang anaon. Kupras. Ay, kupras. Oh, Kanang kanay. kupras na. Sige. Sa halagang 250 ra. Garantisado. 150. Adi lang kumukuha na, kini lang kuha. Kani sure na ni. Oh, kana, sure lang ni. Okay. Dila ni sa kuha. Unya nang bayad, igmahuman ni mo kuha na imong produkto ha. So, Pwede lang tingali. natay Nakaw. kuan ay kaning lugit dili. Dili kuha ni. Kini lang ako sa man oh, kanang gamay oh. Ay kani. Basi gamay ra nagpresyo kay gamay man. Kani siya nga sudlay, gamay kay ini nga sudlay. Gamay ra tingali nagpresyo. Ato sang ipasayaw sa atong dancer. Sige Nagdala daw. nagdala gyud kog dancer para mas ganahan ka mong kuan. Dancer nimo? Palita boss ha. Oh sige, paminaw na to atong dancer no. Sige. Sudlay nga gamay, pang ilok lang nita. Ang beautiful dancer no. Kani siya gamay kay nga sudlay, dili gini siya pwede sa buhok. Pang-ilok ra ni. Pang-ilok? O pang-ilok. Artificial na kay artificial ka ng social na kay taron kay nanay pang-ilok dati di ba polar ginaibot na to ginapalastar pero Tama karon yun. pang-ilok na. Pwede na ma Sa halagang- ang kuan. 100 pesos ra. 100 pesos. 100 Kuha ko ni, pesos. kuha na ko. Kuha ni mo Gamit na. kayo, gamit. Bibit kino. Gamit. 150 plus 100 is 250. Tubig. So, kana nimo na Oh, pilihan. duha na akong kuan. Gawas ana napatay planggana. Kanira may wa nimo na pili Oh, aning kana lugit. di ko na kini daw. I-introduce daw ng pinakanindot nga planggana sa tibok kalibutan. Aning Be. plangganahan ni isayaw sa atong dancer, atong Sige daw. dancer. Langgana tay. Isa, God. Kuman. Anong naman ni Buslot? Asa? Kana yung planggana Ay, ng baligya. kani. Hulbot-hulbot rin siya, boss. Pakita di mo nang naibuhak diha, bangag. Di mo ra nang paslakan. Kay kung naa kay huluman, di na ka maglisod. Mutuhop ra siya giyaha, diri mo agad sa moagi ang tubig. So kuha na siya, double purpose ni siya. Double purpose. Pwede ibunal, pwede ipuspos. Kuha na boss kay namay Buslot. Di lang kuha na. Dili ka ni. Oh, kini paleho kog introduce ani be. Ay, atsa? Unsa na itawag ka na? Atsa. Kung sa English unsa na siya? Wood broken. Awot. Ano nga man nilapos ni kahoy diri? Ano lang. Isayo sa ni be. Sayaw, sige, sayaw. Atong saksihan ang atong atsa. Sige, sige. Palitang at sa baratura. Wow, kanindot ka aksa. Kayo. So kaning atsa ha boss. 99%
99% quality niya. O ang quality ani ang 1% na diri sa gunitanan. High quality na siya. High quality within low budget. Low budget. Oh. Pila may budget ana? 150 ra gyapon ni. Pero walay tag. Walay tag Ah, kay walay tag. automatic ni siya. Automatic. Walay vandalism. Mao ni miling at sa boss. So, pila may presyo ana? 150 ra lagi ni. 150. 250 nya 150 pila tanan? 450 ra. 450 ra. Sige, fights ko na ko ni. Boss, kadali lang sa boss. Okay ra ka boss oy. Ubanin mi wa mo pag minili ito aning lugaran ninyo mula kami ron. Ubanin mi kasi pud padulungan. Ito lang padulungan dala na boss. Amo ka agi diri. Muta ka diri boss. Barrio Aliwagwag dito sunahan. Barrio Aliwagwag. Oh. Kung di mi katultol mo para po manawag. Natay kuandre boss, kaldero. Ani Na daghan man ko kaldero boss, kini lang ko, kindaw. dili wala expense ako ni si maning kaldero ani. Explain jud nimo. Kung makita Oh, nimo sige. white taklob. Nga naman na. One siya kanang automatic na siya ba? Transparent iyahang kadak-on nya wala siya gunitanan. Kumayo bisan pag 1 hour nimo ning ihulom sa kalayo di mo init. Pwede ra nimo siyang anaon largo. Di ka mapasok. Ang mo init diri ra siyang lubot. Pero dire sa kilid, Dili stretchable ni siya mainat-inat ni. ya wala may gunitanan. Dili ra ka mo kulit kaning kamay oh. Amo ana ra ka ano. Hakupon lang nako. Kumpol na nakatak-ang na sa kalayo boss. Oh. Pwede ra nimo anaon largo. Pwede ra init diri ra init ana. Kung ako sa imo kuwaon nimo ni. Anaon largo. Oh, Dili dili mapasok imong kamot jud. Dili gamit kay Wala gid sa init. Wala Sa ilalom lang. sa ilalom lang. Pila man na? 250. Pila gay ni tanan dinhi ha? 400. 400. 450. 450. Plus 250. 700. 700. Di kuha na lang. Kuwaon nimo na. Okay, kuha na ko. And now, last but not Tara the dali, least. introduce na pinaka. Wala na sayaw na, no? Okay ra? Okay ra. Okay ra ba na sayang? I-introduce na rin kawa, be. Palit na kawa ka inyong sudan magbaha-baha. Perting ito umaan ang kawa ninyo. Oh. Wala, boss. Daan na. Standard ka niya nga color. Anong budlot man ang lubot ana? Mao na siya gitawag nga adjustable. Wala problema. Ay sa boss. Anong isa ra may gunitanan ana? Oo. Kani matingala ka isa ray gunitanan. Independent Independent ni nga kalaha, boss. Nabala independent na kalaha. Iana ra na nimo, pwede ra gway suganan mag-ana lang ka mga isa ka oras. Gana kay sa ka oras? Ano uto na? Pwede ra gway suganan ba? Unya Pwede nga ra nung, nimo ibitay. napakoy pangutana boss, nga nung ang murag karon lang ko nakakita kalaha, nga nay alom, na dire isa. Alom. Mao ni siya gitawag boss nga warning sign na niya. Warning sign niya Warning sign. pag maluto na. Mubukal na, mupula na. Mupula ka di ba? Mupula na pag mubukal na. Katong inyo ang kaldero gani ha, ay inyo ang katong kay ning naibuslot gani ha? Ay kini matong naibuslot. Kini nganong naman po ni buslot? Kana hungaw panghaw na niya. Hinaw na po aning kalaha ninyo bago pa ni gilutuan kay na ay buhok sa manok. Kanang buhok sa manok boss, design ra niya. Design na Design niya. na. Kung ana ang lingwahe or imahe niya paglutuan na nimo. Kumbaga all package. O package deal na ni. Package din na. Wow nimo ni boss. Ay sa may presyo na. Pila may presyo na? Mao ni pinakamahal. Nga akong presyo. Pila man po? 400 pesos. Walay tawad. Pwede 350. 350? 350. Anong 350, 300? Hindi ako manhinoon. 400 ba? 400. 400. So, Pwede siya, 50 ang nakaltas. Oh, pwede sa 350. Paano ni boss? Sige, kuha ko rin. Paano? Nya, kuan. 950 ra na tanan. 950. Lain pa yato ah. So, duha na lang ka Boss. item atong wala na kuan. Bye. Pamina sa bye. Lain pa yato ah. tasa. 950 Oh. tanan kay Bulakaw na may murag kaulanon boss. O gani, ugma sa'yo, balik mo. Ugma sa'yo sa buntag, kinahanglan niya mo balik mo kay Anong mabalik man may ugma? Maabot ang kwarta. Wala pa mo kay kwarta karon. Ay, naon sa ambi nang at sabi, ambi nang kawa bi. Abi man ako bayran nimo na. Parang sulay dia, tra. Boss, ugma na lang ko ng bayad ana.